Maingad law nasab kanatong tanan diha guys. Welcome sa akong channel guys, Junjun Official 1.0 Buhay Bukid guys. So karong adlaw guys, ang ipakita sa inyo guys ang akong update guys sa manok nako nga ugang Bisaya guys nga naglulum diri ilam sa buho guys, nasa buwas sa launan guys. So namiso na siya guys. Ang iyang pito ka buok nga bunay guys, napiso tanan guys. Medyo luya pa gana siya guys, pero ako na siyang sulod diha guys kay naay hakot sa iyang palibot guys. Ako ni siyang ilan daghan kay gamot-gamot riya guys, kay naay mga kahoy sa palibutan na guys. Dunay mga bagon nga nanubo guys, sumondaghan kay gamot diha guys. Misuunggog tuyo diha guys, para makuha lang na akong mga manok guys, kay lisod kay na diha sa pagsuong guys, kay medyo mabawra siya guys nya. Gamay ra buho nga sunganan guys. So nagkalisod ko guys, labi na daghan paghakot na diha ang dapita guys. Yan apa yung mga kahoy-kahoy din mga gamot-gamot guys. So ako nala sa gibugaw ang manok guys, kay naa may buho sa ilam ana diha guys. Nakalusot ang ugang dito guys, yung kana mga piso guys. Ako ra pag ipanguhit guys para makasagkang adto guys. Sa unta man guys, nga dire man gyud siya nakalumlum guys, nga daghan matawag pugar nga gihimo dati guys, naagod sa mamili diha guys. Nga lisod kay na diha ko uton guys. So mo to guys, napugaw na nako ang mga piso nga nasa igbaw guys. O gipanghakot na siya guys, gipangmangit gud sa mga hakot guys. Kanira bang hakot guys, bisa gagmay kani siya guys, ito mga murag amigas guys. Sakit ra ba kay mamangit guys, nagsigyo nagpiait mga piso diha guys, kay gipamangit naman gud niya guys. So kay idlas man ilang inahan guys, nagbantay ra gud ko diha guys, kay di ko malabukan guys, kay di gud na siya kanira bang mga ugang guys nga ba umpisan guys, mga isog kay guys. Di na sila gusto guys nga ang ilang mga piso guys musiagit kani guys, diretso gud na sila panlabok guys. So naghinahini lagi ko diha lihok guys, nga dili ko malabkan sa manok guys, kay perting kasakit ra gud aning ugang manlabok guys. So makigdakop-dakopan sa kuha na akong mga piso diri guys, kay aron nga mahipos na din ako sila guys. Kay dili pwede guys nga ako lang ni buhi guys, buhian diretso guys, kay doon ako yung mga ugang nga buhi guys. Tingali unya maglabok ning puros ugang guys, unya maangin no ng mga piso guys. Plus na pa yung mga banog diri guys, maong di gud na pwedeng buhian diretso guys. Ako ni sila isud sa tangkal guys unya guys, ug badakpan ni nako tanan guys. To na lagi guys, gilab ka na gid ko sa manok guys. Isog man gud yung mga manok Bisaya guys, manlabok ko na sila guys ug mupiait ilang mga piso guys. Pero ug naanad pa taning ugang nga guys, ang mga anad manggod nga ugang guys, dili man labok sa imo guys, basta anad sila guys nga imong hinikapon guys. Kini siya guys, kay idlas man ni siya guys, maong makasabot kani siya guys nga madakpan niya mga piso guys mo. Kuan gud ni guys, mo dipinsa guys ba. Iyang protektahan niya mga piso guys. So nadakpan na gyud nako guys ang tanan niya mga piso guys. Kini nasad ugang mo akong dakpon guys. Hinaot lang guys nga dili ta magdugig dakop-dakop ani guys, kay pertir bang kaidlas ani guys. So palpak guys ang unang pagsikbit guys. Nakabuhi gud siya guys, kay medyo laksi kay sa glihok guys. So samtang wala pa siya nakamadakpi guys, ako sa ning tan-aw ng mga piso guys, kay pananggalan ko nigbang hakot guys, kinaan sa ilang lawas guys. Naiuban nga piso da guys, medyo nalokop gud sa hakot guys. Ako nang pananggalon guys para di magsigpiait guys. Para naman mukalma to ilang inahan nga manok guys, nga dili na kay siya maglabok sa ato guys. Dira man gud sa among bukid guys, ug nuda ni mga piso nga ugang guys, nga dili mo maatiman diretso guys. Kasagaran man gud mabuhi guys. Kana ra gyud pinakalaksi guys. Kay kana mga luyahon guys, ug buhian ni mo diretso guys, di man kasugakod pa maong ako lang gyud ni sila atimanon guys, mintras gagmay pa guys. Ug pag-abot sa pila ka buwan sa ilang inahan guys, kuhaon ko na mi sila, gilahi ko na mi sila tangkal guys, aron magpaupa na sa ilang mga inahan guys. So nigawas nagbalik ang inahan guys, kay balik ni siya dito sa sulunan guys. Nagtuo siguro ni siya guys, ug didto pa yung mga piso guys. So mo to guys, nagpiait ng manok nato guys, kay hako na siyang nadakpan guys. Ako nadakpan ang sikbitan ng tiil guys, kiniduol man sa kuha guys. So kinahuman naman tugdak ko ang akong mga piso guys, ugang guys, at nun isang isudres tangkal nila guys. So balik kini nga tangkal guys, ang ugang din hidati nga gistulod na ako guys, laksi naman ang mga piso. Akong gibalhin dito sa pikas tangkal guys, gihigtan lang nako para nga dili kay siya makalaag og layo guys. So kay isog man sa tong ugang nga guys, okay ra to sig nasa gawas guys, aron di man to siya masulong kay mamutoy hayaw nako nga mga ugang guys. So balang ako mga piso din hiya guys, naagihapoy mga hakot guys. Daghan gyapon hakot ning uban guys, mga ako guni siya tan-aw no sa nako isud guys, kay magsige ni piyaet guys, kay sakit ra bin hakot mamangit guys. Maayo unta guys, og ikaw mo'y pangiton, lalim ba kuno guys. Di ka lalim guys, og mo'y pangiton guys. Maayo unta guys, og siray mo pangit no. So man na siya guys, kining katapusan nga piso guys, naapay mga hakot guys, na sa tiyanan dapit og si antiil guys. Kuhaon ko lang na siya tanan guys, para nga dili mag samad-samad ang mga piso guys. So mo ni siya guys akong gibuhat karon guys, ang atong manok nga naglumlum dito sa buho guys, na miso na. Daghan kay salamat guys sa inyo pagtan-aw na akong video guys. Sa wala pa maka-subscribe diha, amo hangyo ta ginagbay guys, palihog pag-click sa atong subscribe button guys. Pa-share, pa-like, pa-comment na lang sa akong video guys. Daghan salamat, kini ang Junjun Official 1.0 Buhay Bukid. Maayong adlaw natong tanan diha guys. Salamat kay guys.